duga nga tuig na pud sa iyang kinabuhi, Lord. Salamat sa imong pag-bless sa iyang life, sa iyang family, O God. Lord, kami nagaampo Ginoo nga padayon ka mga bless sa iyang family, sa iyang kaugalingon, Lord, ug sa iyang pag-eskwela, ikaw padayon nga maghatag kaalam, Ginoo, kadasig, O God. O, labi na sa food nga naa sa among atubangan, O God, ikaw mag-bless ani Lord nga makahatag ni kusog kabasig sa among panawas. In this name we pray, amen. Amen. Ready?